TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. SSS nihimo og nasudnon nga kampanya batok sa malapason nga mga employer. Malaumon ang Social Security System nga adunay positibong resulta labi na sa gitarget nga mga employer ang gilusad nga kampanya. Nag-auhag niini nga bayaran ang mga contribution delinquencies o iparehistro ang mga empleyado nga wala sukad mamembro sa SSS Insurance. Ang kampanya nga dungang gilusad sa tibok nasod dili pa lang dugay, itawag kining RACE o Run After Contribution Evaders. Mihimo og mapadayonon nga kampanya ang SSS batok sa mga malapasong employer bunga sa reklamo sa mga empleyado nga wala ma-update ang ilang mga contribution. Sugod usab di atong adlaw mihimo og pagbisita ang mga personnel sa SSS ngadto sa mga establishmento aron ipaila sa ahensya nga seryoso kini sa kampanya. Mibahad usab kini sa mga employer nga anda mopahamtang og kaso ang SSS batok sa mga kumpanya nga walay tubag sa reklamo ug sa umaabot pang kalapasan pinaagi sa Republic Act 111991 o Social Security Act of 2018. Giawhag usab sa ahensya ang mga self-employed nga i-update usab ang ilang contribution. One TV Patrol.